May buntag mga kaigsuunan, maayong udto, mayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Nagapakiguban na sab kaninyo karon si Kapaglaom Jerry Laig kay ato ning hisgot-hisgutan mga kapaglaom kining ikapitong adlaw, no, ngano man gyud nga higala nga di man gyud sila ganahan ning ikapitong adlaw. Unsa man di ay naa sa ikapitong adlaw kapaglaom kung ato kining tumanon. No, daghan kaayong mga katarungan higala nga ngano nga dili sila mubantay sa adlaw nga igpapahulay nga ikapitong adlaw. Gani daghan nang gipang revise mga kaigsuonan nga lagi ang ikapitong adlaw dili na Saturday. Nagdepende daw kuno sa gitawag og trabaho nimo. O na nga kung Lunes di ay mga higala, Domingo pud ang ikapitong adlaw, no? Muna nga ato ning tagaag pagtagad higala. Unsa man di ay gibutang sa utok mga kaigsuonan, no? Gibutang sa utok sa tao. Muna nga naang gibutang sa utok sa tao higala. Oh. Ang gibutang sa utok sa tao dili ang ikapitong adlaw, kundili ang unang adlaw sa simana. Oh, makasusubo kaayo mga kapaglaom nga ang nabutang noon sa utok diha sa tao mauna noon ang unang adlaw nga wala gi sugo sa Ginoo higala, no? Wala gi sugo sa Ginoo. Mo na nga kung atong sundon gyud ang Biblia igsuon, no, kung ato gyung sundon mo ni siya higala nga sign up, no, sign up for the rest of the week. O kinahanglan niya ato ginangbatnan higala ang ikapitong adlaw, no. Ngunay gingon niya dili man iya sa tao ang ikapitong adlaw higala, no, kundili ang ikapitong adlaw mga kaigsunan, iya kana sa Dios. Ug ang Dios nag-design ana mga igsoon. Muna nga atong hinumduman nga ang Dios naghatag yun nato og kining adlaw ipapulay ay ikapitong adlaw kay si Hebreonon 4:4 siya man una ni pahulay sa kapitong adlaw. Nya si Hebreonon 4:10 igo ra man tangga sunod, no, kung pahulay sa kapitong adlaw pahulay sa da. Ang Ten Commandments mga kaigsuonan, no, ang Ten Commandments muna giingon higala nga ilang giguba ang ikaupat nga sugo. Ilang sil higala o giusab nila ang sugo sa Dios. Nga ikapitong adlaw nga Sabado na ilang gihimong Domingo mga kaigsuonan. Una nga ang Ginoo na lang po imhibaw na to ana, no, mga kapaglaom. Kung unsaon na nimo higala nga moingon ta nga dili ikapitong adlaw. Wala nga ako pong nahibugngan ba nganong dili man gyud sila sa ikapitong adlaw. Nganong anha man gyud sila anang gitawag higala o unang adlaw mga kaigsuonan kay lagi kuno mao ang pagkabanhaw, no? Mao ang pagkabanhaw ison dili sila sa ikapitong adlaw. Pero ang Biblia igsuon, no? Ang Biblia nagapahayag mga kaigsuonan nga mo lagi na nagingon sa Mateo 5:17-18, the law hasn't changed. Unsa kuno ang balaod dili mausab. It has been fulfilled. Kinahanglan kini sa tumanon. Si Kristo tuman. Nya kung nagtuman si Kristo mga kaigsunan, no? Kung nagtuman siya, the law hasn't changed. It has been fulfilled. Unsa kuno ang balaod dili mausab kun dili paga tumanon. Muna siya mga kaigsunan, no? Tumanon jud higala. Tumanon jud mga kaigsunan. Bisag unsaon pa nato mga igsoon,
muna giingon lagi nga muna giingon nga kung dili gyud ka sa adlaw nga ipapuloy kung ikapitong adlaw anara nato higsoon. No, basta kay nag-ingon ang Biblia, the law hasn't changed, it has been fulfilled. Mateo 5:17 o 18. Pating klaro higala ha. Napadre igsoon. Matud pa, your righteousness is an everlasting righteousness, and your law is the truth. Unsa ko no? Ang imong pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Still na no, magkanindot ta mga kaigsunan. Nindot kayo no? Yeah. Matarong, ikaw walay katapusang pagkamatarong, ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Kung kamatuoran mga kapaglaom, dili na siya pwede usbon. Dili na siya pwede usbon. Kay mismo si Kristo niingon magyud nga wala man kumuani aros pagbungkag kun dili sa pagtuman mga kaigsunan. O dili siya usbon higala. Dunay reward dito sa langit. Ang nakanindot iniigsuon kay dunay reward dito sa langit. Sige ngon, rewards in heaven for obeying God's commandments. Oh. Mabasa ni siya sa Pinadayag 22:12. Unya sa 14, walay pasudlon dito higala sa langit nga unsa mga hugaw o wala magtuman sa sugo sa Ginoo, no? Wala igsuon. Mo na nga kay may reward man dito. Niya ang pasubay. Subayo nato igsuon ang kamatuoran, no? Kamatuoran mga kaigsunan. Oh. Subayo nato ang truth, dili ang atong relihiyon. Kaningon diya nga ang relihiyon, Marcos 7:8, may yung paggabiya niyo sa kasuguan sa Diyos. May yung paggabiya niyo sa kasuguan sa Diyos. Inyo na noon nga gituman ang gikabilin-bilin kalagdaan nga hinimo lamag mga tao, no? Hinimo lamag mga tao higala. Na troto Salmo 142 mga kaigsunan, no? Mo na siya. Ang gusto sa Ginoo mga kapaglaom nga musubay ta sa truth. Pero tanawa ang nigsubay higalas kamatuoran. Usar gyud kabuok mga igsoon. Sumala sa Salmo 142 nga sumubay kamo sa dalan kay ang kamatuoran mao ang kasuguan. Usar gyud taon sa to paggamay ra gyud kaigsoon. Pero og magdepinsa ganing relihiyon, Marcos 7:8, bisan pa og kining gitawag higala og tradisyon ila gyud nang dipinsahan, no? Dipinsahan gyud nila ang tradisyon. Karon unsa may giingon sa Biblia higala? Anyone keep and teach my commandment will be called big in the kingdom from heaven, from the sky, no? Okay. Unsa kuno? Anyone that keep and teach my commandment will be called the big pagyud, the called big in the kingdom from the sky. Muna mga kapaglaom, ang ato ini nga kung gi-change man nagsulti man ang Biblia sa Marcos 7:8 nga ayaw na mo anang tradisyon, ayaw na mo anang mga sugo lang sa tao. Kay ngano man ang ngano nga dili ta ana higala sa mga tradisyon kun mabiyaan ang sugo sa Ginoo, no? Mabiyaan ang sugo sa Ginoo. Kung mabiyaan ang sugo sa Ginoo, ayaw na ta ng tradisyon. Gawa siguro og dili mabiyaan nato ang sugo sa Dios. Sugo sa Dios dili mabiyaan. Mo na siya higala, okay ra siguro. Pero og mabiyaan nato mga kaigsuunan, balik kita sa the original. No? Gana gyud kaayo ang original mga kaigsuunan. Muna nga
ang ato nga mga kaigsuonan atong mga higala mo dipinsa man gyud sila, okay ra gihapon. Dipinsa gyud. Matud pa ni Stalwart, paningkamot niya makasamat gyud. Yan na lang mga kaigsuonan, no? Di po taghukom sa itong isig katao, pero kung unsay imong iwali sa sumaas Biblia, iwali. Iwali. Ayaw ka balaka. Dili lang ka magdugang sa aron sa pagpangdaot sa tao, no? Di lang ta magdugang igsuon. Ngay ang pakapin nga istorya naa diha ang mga dili maayo nga mga pulong. No. Dili na ta ana. Kung naatay ikawali-wali. Mangutana ta, nganong gawali man sila o lahi sa wali? Natural mo gina. Kung kita po'y magwali, ila po nang iakusar nga, kita'y mo'y nagwalig lahi. O sila po'y magwali, dili man pud kasibo sa ato, mingon po nga, lahi ang ilang giwali, dili siya biblical, no? Lahi ang iyang giwali, dili biblical. Kung kita'y pasultion, pag sila po'y pasultion, nga, lahi pud ang giwali nato. Mao na nga Ginoo na may bawo. Nakutob sa tong mahimo kay ato sugo mas Ginoo ipawali may balita, wali lang ta higala sa maayong balita. Nakuha ninyo igsoon kay kun imong basahon ang Biblia higala, namo gi reward, no? Na mabasa sa Pinaday 22:12 na reward dito sa langit. Na reward na gasa mga kaigsuonan. Muna nga, daw tagasa. Ang gigasahan niya katong nagbuhat og maayo. Ang maayo, Roma City 12, og Roma City 12 maong nagbantay sa mga sugo sa Dios. Ya pangutana Brad Jerry, grasya man lagi ang uban lagi. Grasya man lagi lang. Wa na kunoy sugo. Di po na pwede higala kun walay sugo kay kun walay sugo walay sugo. Mura na punta ini og mananap. Mura sa tag mananap ana, di ba? O na nga aron dili ta mahimong mananap ato ba nga sa Ginoo, aduna gyud balaod ang Ginoo, nay sugo ang Ginoo. Nga para ngadto sa mga tao. Mabasa na sa Santiago 1:25, no? 1:25. Nga dili lang kay tigtan-aw kun dili tigtuman sa hingpit nga kasuguan sa Dios. Doon na mo hingpit ang kasuguan, no? Na hingpit nga kasuguan mga kaigsuonan. Naapoy dili hingpit nga kasuguan nga adunay landong lamang sa kamatayan ni Kristo, mo to ang seremonyalo. Ang seremonyalo higala naa pud toy Sabat nga seremonyal. Kanang ilang tinudlo nga kining pista nga sa pito ka adlaw. Mo na giwala sab na igsuon ang nagpabilin nga walay katapusan nga Sabat kadtong weekly mga igsuon nga wa toy pagkatapos. Levitico 16:31 kay naaman ang pagpasakit diha sa Ginoo, dili to siya mawala higala kay pasudlon man ta sa dalan nga masigpit. Sulod tas dalan masigpit, wala na. Karon aduna wala man mag-change ang Biblia da igsuon, no? Kaya nagsulti man ang Biblia nga wala gayud siya mag-change. Mateo 5:17 wala siya mag-change. Hasn't change the law, wala siya mag-change, no? Karon kay wala man siya mag-change, aduna gyoy mag-change. Katubang nakita nato higala nga bugwal ang ikapitong adlaw, di ba? O gibugwal mga kaigsuonan. Mo na nga ato na siyang tagaag pagtagad higala, no? Ato nang tagag pagtagad kay gisulti manggod mga kaigsuonan, no? Gisulti manggod namon gud sa mga basahon, sa mga dagko nga simbahan, ang basahon higala sa Catechism page 50 nga which is the Sabbath day? The Sabbath day is Saturday. Why you observe Sunday instead of Saturday? Because the Catholic Church transferred solemnity. Dili na siya pagpandaot kay naman na silang libro nga sila go'y ka-transferred. Sa purpose
kung yung basaw ng ilang doktrina Kristiyana, sa purpose tungod kay si Kristo na banhaw sa unang adlaw ug mahal kaayo sa mga Kristohanon ang adlong Domingo mo na nga ang simbahan nag usab na gibaylo kay ang simbahan matud pa nila do na may authority mo na nga gi-change sa simbahan igsuon ang pagka-solemnity sa Sabat, Saturday ngadto sa Sunday. Ana ra? Basta kay igala mo na akong nasabdan. Mao bitaw nag-Adventista ko kay nasabdan ako nga adunay nag-usab. Mo na nga wala man tay puganay ari ko sa original. O wa man magsulti ang Biblia nga ang tao mo'y mag-change. O, sa panahon ni Ginoong Hesus, sa panahon sa Kristohanon, dito nun unta gi-change, dito unta gisulti ni Ginoong Hesus nga ato natong ilisdanha ang adlawng ikapito Sabado, ato nang idomingo kay mabanhaw, nabanhaw man ko ana. O, bisan sa mga apostoles mingon unta nga sa Domingo ng atong adlaw pulay ha. O, wala man mga igsoon. Mo na nga pasensya sad mo, no? Pasensya sad mo sa mga Adventist nga magwali ni ana. Oh, pasensya lang mo. Matod pa nila amo gi pinakalig-on brother kay naagi mabasa nga founder si Kristo. Oh, sumala sa mga encyclopedia. Wala dili na lang ta panghilabot ana. Mga kapagla mga igsoon, di na lang ta manghilabot ana. Kay inyo man sanang pagtuo. Oh. Tayo labot. Di ta manghilabot. Ang amo lang sa Seventh-day Adventist nga mutuman mig unsay gisulti sa balaang kasulatan. Kung angay ba siyang sundon o dili. Kung wala gisulti ni Kristo, di mo do nagpadayon patuhigala nga mga kasuguan nga aplikado sa atong panahon karon. Maigsoon, salamat sa inyong pagpakiguban diri sa ato nga mubo nga pagpakigpulong, no? Pasalamat ta sa kanunay nga kamo kining kamuhigala nagsunod yung kanunay ni aton tulumanon paguting kay kamatuoran. O atong hinumduman nga ang Seventh-day Adventist karon kung imong makita din ha mulukop sa tibuok kalibutan. O kana daw na history mga kaigsunan sumala sa Biblia. Kaya ang ikapito aduna gayoy history igsoon, no? Aduna gayoy history. Kung dunay history, di mo do ang Dios gud mismo ang nagbalaan, nagpahulay og nagpanalangin. Wala na pinakalig-on nga adlaw higala nga gisulti sa Biblia. Ikapitong adlaw ra gyud wala mag-ingon nga unang adlaw. Kung yung gingon gitag ikapitong adlaw, but pasabot the last day of the week sa katapusan nga bahin sa semana. Mag-ampo ta. Dalaygon may miyaw na mga Diyos. Salamat kay Ginoo sa imong kayo. Panalangini ang tanan namo nga mga igsoon. Tanan nga igsoong mga RCC, si FD, si Iplam sa tanan o sa tanan o Diyos nga mga nagsampit diya kanimo. Tabangi kami nga kami makalahutay, tabangi kami nga makasangyaw sa mga balita alang sa kabaghuan sa tanang tao. Wala kami mag-isip sa matag usa nga relihiyon nga ang tinuod, kundili ang tinuod mao gyud ang imong pulong nga maoy makapausab sa tao. Salamat o Dios pagtubag, pasaylo kami sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon, wala kita panahon, salamat sa inyong pagpakiguban. Kini si kapaglaom Jerry like maingon. Wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much.